Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kadinyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kasulbaran sa ato karong mga problema, labi na gyud ang atong kining kainit ug kining kagubot ug ang krisis nga nagsigi og hatag og dagko kayong mga kasakit sa atong katawhan. Nga unta pinaagi sa Panabang San Vicente Ferrer sa Mahal nga Birhen, hatagan tas Ginoo kasulbaran niini pinaagi sa pagkausab sa mga kasing-kasing sa mga leaders. O ang ato sab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na gyud sa siging palitan ni atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan sa sila sa Ginoo og panalipod og tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, itugot na ngamoyo kami, nga kaming nasayod sa grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, mabanhaw unta nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa gugma sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga panghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa pangulong pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco, nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki ug babaye, ug nagdala ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo?" Nangutana siya. Ang tingog miingon, "Ako si Jesus nga imong gilutos." Apan, bangon ug lakaw ngadto sa syudad, ug didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nanghunong nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibukan niya ang iyang mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak ug gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw dili siya makakita ug niining panahona wala siya mukaon ni moinom. Didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo, "Ananias."
ug mitubag siya, "Ania ako, Ginoo." Ang Ginoo miingon kaniya, "Lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tul-id nga dalan, ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo." Nagampo siya, ug sa panan-awon nakita niya si Saulo, ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, "Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga butang nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsampit sa imong ngalan." Ang Ginoo miingon kaniya, "Adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako." Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, "Igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi pagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog na daw himbi sa isda gikan sa mga mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya." Pagpabilin ni Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an, miadto siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayka ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ka, O Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Sa Jesus maingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing way katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kayang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa tingali sa rason nganong ang mga Hudiyo kuno hangtod karon wa gyud mudawat ni Kristo isip Mesiyas tungod kay nagsigi siya pasalig dinhi nga ang mukaon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo dili na gyud mamatay nga siya namatay didto sa cross. Mao tingali ng problemaha nga daan namang naglalis ang mga Hudiyo, ang mga leaders nga unsaon man pagpakaon ani niya iyang unod nato o sa iyang dugo. Nya plus pagyod namatay siya, nya sige siya sulti nga di na gyud mo mamatay basta mukaon mo nako. Alisod kay nas tanan tuhuan. Pero kitang mga Katoliko nga nagsunod sa pagtulunan sa pagkabanhaw ni Kristo human namatay, dili na lisod nato sabton kining maong pagtulunan. Gilingay mong tupad na nakasabot na gyud ka. Sige. Pero sa akong tan-aw minus gyapon tag pagsabot ngano man. Kusog kay ta mukaon og mga pagkaon nga kani bang mga hinimo sa tao samaan ng mga sudan, rice, kaning mais, utan, isda. Kusog kita mukaon ana. Labing minus labi na ta mga Pilipino katulog kita mukaon sa usa ka adlaw. Nya maguol kita wa na tay pagkaon. Bantay mo ana? Guol gyud, guol kita. Pero pila man kabuk nato ang maguol nga dili makasimba kada adlaw. Taas ang kamot. Tinoon mo, maguol mo. Mayo di. Oy, perting jutaya. Kamusad o naasad mo yung mga bisita, labi na ang inyong bisita, importante kayo, maingon ka, ugma na lang ko simba. Ano ipipila din nga musimba gyud. Pero dali kay nato i-compromise labi na ng mga madumingguhay ra musimba. So mosugot ra gyud og dili makakaon og Ginoo sa usa ka semana kausa. Pero kaon
Ang pagkaon, di musugot o di kakaon so sa kadlaw kausa, labing minus. Ingnon ginato puasa o abstinensya, di manggi mutuman. Tungod kay nagtuo ta nga kining atong gikaon dinhi dili makabuhi. Ang makabuhi kadtog yung pagkaon nga linoto. Mao nay atong kuan paghuna-huna. Mao na do nagihapon tay kakuwangan. Labaw na gyud sa dihang gitudlo na ni Kristo. Ingon siya diri, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Sige, kitang kasigig kaon sa dugo ni Kristo ug sa iyang kaning Eucharistia, kitang kasigig simba. Nagpuyo gyud mo diha sa Ginoo. Ha? Di na mo maningil anang utang. Di na mo masuko sa mga taong nakasala ninyo. Bisag tamparuson inyong naong, di na mo masuko. Kaya mo man kinabuhi ni Kristo. Di na mo manglibak. Dili na mamakak. Dili na mahadlok mamatay. Kana, mauna na siya ang tinuod nga nikaon sa unod ug sa dugo ni Kristo. Magpuyo na ta diha sa Ginoo, siya sad magpuyo nato. Mao nay nahitabo sa mga tinun-an. Gipamatay sila, okay lang. Gipangluto sila, wala sila'y balay, dagan silag maayo, okay lang. Kay ang ilang gihuna-huna, nagpuyo mang Ginoo diri nako. Ang importante nga nagpuyo ang Ginoo nako, ako nagpuyo ko diha niya. Di na importante og asa ko puyo. Di na importante naa pa ba koy yuta, naa pa ba koy balay. Pero kita, sos mga igihan kay giyuta. Bisag ko sa kadangaw, di gyud kahatag. Sige, lingay mong tupad ina manghatag kasi imong yuta. Awa. Sigig simba, sigig debosyon, sigig pistas mga santos, labi na gini San Vicente Ferrer, nya mga igihan kay giyuta, daw kay giyuta. San Vicente Ferrer, daw din na giyuta din. Mao din na gitudlo ni San Vicente Ferrer, nga pag dinaho mo anang yuta, pangigi mo anang mga yuta, mao din na gitudlo. Hoy, mga dibotong San Vicente Ferrer ay mo pakauwaw. Mga baga tagnaong, sige tag luhod-luhod din sige tag hapyod-hapyod ni San Vicente, sige gitag pamugos nga magpista gyud, unya mga daw kay giyuta, makig-away pag yun. Mao kanay ni kaos Ginoo, mao kanay nagpuyo diha sa Ginoo. Da, hilom lagi mo. Mao na si Ananias nga nagpuyo sa Ginoo o nagsunod Dios Ginoo, nahadlok siya ni Saulo. Pero si Saulo sugda na og hatag sa Ginoo og timailhan sa iyang pagpili niya. Motong naigo siya sa kahayag, nabuta siya, nagbasol na si Saulo sa iyang pagkaisog kaayo nga paglutos sa mga nagsunod sa Ginoo. Ang leader sa nagsunod sa Ginoo dito sa Damasco mao ni si Ananias. Nya si Saulo padung sa Damasco. Nya mao to natumba si Asdan. Nya pag-abot niya sa Damasco di na siya kakita. Ang Ginoo niingon ni Ananias, adto si Saulo. Pandungi siya sa imong kamot aron maayo siya. Niingon Diyos Ananias, Lord, kadungog biya ko anang Saulo. Siya biya na ang pintas kaayong naglutos namo. Og niya na siya dinhi haron tiwason gid miniyag bilanggo og patay. Imo na noong kong paadtuon. Gay ka mo be, imong kontra kapatyonon kay nimo nya ingnon kas Ginoo adto Masaban mo adto ka.
Ha? Imong bana tuas iyang kabit nya ingnon kas Ginoo adto alagari didto kay nagmasakiton ang kabit ra ba kana ganing sigig duty magabi nya way mo bantay didto paralyze ra ba imong bana adto atiman na kay may nang mag-duty ang iyang kabit naa sa kang nag-atiman sa imong bana unsa man mo adto ka dili oy patigbabaw ang atong kalagot ngigagod pag-ingon nga si Saulo di nakakita mirisi mo ana kita may untag mamatay na lang na Lord ay na lang nag-ayuha kay makakita na dakpon kog diretso ana pero si Ananias kay nagpuyo naman sa Ginoo ug ang kasing-kasing ug ang kinabuhi ni Kristo nagpuyo naman sa biya niya resulta sa iyang pagsigig kaon sa Ginoo sa ilang paghimo ni ining Eucharistia ni adto siya ni Saulo og iyang gipandungan sa kamot og niingon siya igsuong Saulo dili na kaaway nga Saulo igsuon na Saulo ayuhon ka ni Kristo giayo dayon pagkakita na ni Saulo wa na gakuyog na sila nahimo na si Saulo nga magsasangyaw nga si Kristo mao ang tinuod nga Mesiyas mao nay resulta nato kung magsigi tagkaon sa Ginoo og tinuod kitang nikaon magsangyaw na ta sa kaluwasan dili sa pagpinatyanay si Saulo nga may kaimpatyon nahimong igsuon ni Ananias nga iya untang patyonon wa na sila mudayon og pinatyanay nagkahiusa na mo na kining pagkaon day nato sa Ginoo dinhi sa Eucharistia dili ni kaon-kaon lang nga muratag ni kaon anang atong pamahaw paniudtog panihapon nga mura lagwa kini daing pagkaon nato ubanan gyud pagtuo aron mahimo sa tang tigpakaon ngadtos uban ato silang pakanon sa atong kinabuhi nga nagsubay na diha ni Kristo. Sige, lingay mong tupad. Ina okay ra nimo adto ko kaon sa inyo ron. Nana. Ingna ko no. Na, wa gyud mo lingi. Ingna adto ko kaon sa inyo. Mingon sa na imong gilingi, wara ba mi kalungag? Ay okay ra oy. Ang akong kanon dito mao man ang atong paghigalaay, mao man ang atong pagtinabangay ana mao bitaw nga kining kuan kining gasigig palit na tong mga slots mao ni sila ang duna nagyoy gitawag nato pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo kay nipakaon man sila nato mipaambit naman sa ilang grasya labi na gining gasigig balik-balik og palit og slot kana bang di gyud matagbaw ba kada semana kada buwan magsigig palit congratulations na iniingon ako pader manghambog yung ko nimo pader bahala nag-imo ning iwali or dili basta sukad ko gasigig palit og slot din agyo ko magsigig yaw-yaw sa akong mga anak niya naapagyoy mga gitawag niya plus factors nilambo og maayo ang iyang negosyo midaghan pagyod nako ayaw pagsigig hunahuna anang paglambo sa imong negosyo kay kwarta ra ba na basig mailad ka nga ang pagpalit og slot or ang paghatag sa imong kinabuhi dinhi simbahan para lang mulambo imong negosyo di na mao pakapin ra na isa mo gini akong gihunahuna pader pakapin ra gid ni ugwa ni okay ra gyud ang importante nga makapugong nako sa akong kasuko nga di nako kayaw-yaw sa akong mga anak hasta minduta na no kabayran ka nagsapi di ay una congratulations sa namalit na tog slot pero naapay daghan aron di na mo makayaw-yaw sa inyong mga anak palit pa more so atong SBF dag para nis atong kumbinto amot kanus ani mahurot pero hot doon tagini ha
500 pesos raman eh. Nanatay 19,073 ka slots mahalin na apay 40,927 ka slots nga available. Ug mahurot ni nato karong buwana o di ba sunod buwan, okay kayo. Palit lang itag 500, basta na kay 500 palit dayon. Nya nga to sang DCHS humanara ba ni nato nagamit, refund na lang ni. Salamat sa Ginoo kay ning us na gyud. Nanatay halin 22,199 na analay 7,801 ka slots nga remaining tag 200 pesos per slot. Yan doon na sa NCI 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tayo na dawat nga 362 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Simple ra kay kog i-advise ninyo, basta naamoy 700 karon ipalit dayon. Kana makatabang na sa atong simbahan. Ug unsa may sukli ni ana, mulihok ang kinabuhi ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Ang imong gikaon panahon sa misa, mulihok siyag maayo. Kay ngano man imo mang gitagaag trabaho ang imong kinabuhi. Trabaho nga Dios nun, kaning pagpaambit. O dili lang sa dinhi, anhi ka mamalit og slot. Adto ka modunit kinsa dihay ipakita sa Ginoo nimo nga angay tabangan. Nasa niingon ako diri pader kaniragi ako usang ma-share kay ako lang gibahin-bahin ang among parokya nang inahanglan sad nya ang amo sang kapilya ayuhonon kay padong ng pista mo adto la sa kung adto pader nako kana moy nindot kana bang wa na ka maghunahuna nga kini ra gyud tibuok na simbahan Catholic Universal. Kita sa bitaw dinhi wa man sa tamaghunahuna nga ang ato ra gyung parokya atong atimanon ato masanggi atiman ang tibuok archdiocese o unsay panginahanglan nga makaya nato ug ang uban pang mga parokya sa lain-laing mga dioceses dinhi sa atong nasod o bisan gani usahay gawas pas atong nasod ato pang ipangtabangan. Mao na siya'y gitawag nato Catholic Universal Outlook, one body of Christ. Sige, katapusang lingi ing na mukaon man jud karong Ginoo padayon pakagpalit og slot. Padayon pa? Sige, padayon pa more. Kung imo ganinang padayonon, congratulations. Pero di na ka mo padayon, basig mamatay ang imong kinabuhi. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang amahan mihatag kanato sa iyang anak isip matuod nga pagkaon og ilimnon sa kinabuhi. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan mutubo diha sa pag-ila sa bili, sa santos nga Eucharistia, isip pan sa kinabuhi, pinaagi sa ilang pagsaulog, sa sakripisyo sa santos nga misa, uban ang mas dakong debosyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga isip katilingban, matag-adlaw kitang mangita sa Dios, bisan diha sa atong mga kalisdanan, ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga pamilya, ilabi na ang atong kabataan, mutubo diha sa mga paagi sa grasya, pinaagi sa kanunayng pagdawat, sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, malig-on sa ilang pagtuo, kay gihiusa Manila ang ilang mga pag-antos ngadto sa kang Kristong pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo,
nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makaangkon na sa kinabuhing dayon, nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, gihatag mo kanamo ang lawas ug dugo sa imong anak. Busa, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manao sa kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Those who eat my flesh and drink my blood abide in me and I in them. I am the bread that came down from heaven. The one who eats this bread will live forever. Jesus, you bind up our wounds, the wounds of our sinfulness. Mighty people, your living signs of faith that heals. Those who eat my flesh and drink my blood abide in me and I in them. I am the bread that came down from heaven. The one who eats this bread will live forever. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasan ining Eucharistia, nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak
aron paghandom kaniya makatabang kanamo sa pagtubo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhi ni Kristo. Christ life. Nya mahitabo ra ni kung andam ta nga mopuyo subay sa iyang kinabuhi matag adlaw. So salamat sa nagpuyo sa kinabuhi ni Kristo o nagpabiling manggihatagon nga namalit sa atong mga slots dinhi. Nya padayon tang mopalit kay napay daghan nga available. Ang atong SBF dag napay 40,927 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS na apay 7,801 ka slots nga available tag 200 pesos per slot. Nya nasa ni 22 slot challenge. Ato ning tiwason dayon kay ato ning ma-refund ngadto sa atong mga nagamit. Atong pakpakan pag-usab ang namalit niining maong mga slots. Salamat kayo. Nya ayaw mo pailad sa mga scammers kay grabe na kayo ron ang ilang mga teknik. Pero ma-overcome ra na kung magsunod yun mo sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Unya tanawa ang atong subscriber mga 189,000. Unya ang ato dinhing mga official contact numbers, contact persons o account number sa GCash o sa bank accounts maura gyud sunda kay makasiguro gyud mo ana. Pero mudritso lang na imong hatag tungod kay parihagngan nako nya parihasag sinultihan ana basig mailad ta ana no. Ibalanse gina ang name, ang number o ang account number. Ang pahinomdom sad og bang adlaw Sabado mao na ang atong synodal worship dinhi sa atong parokya karong Abril 20. Pangpanguluhan ni sa Love of God Community. So akong gidasig ang tanang mga organisasyon sa simbahan o kitang mga parishioners mga pilta dinhi alas 7 imedyas gabi magsugod. Nya ugma sad magsugod sad ang atong Christian Life program sa atong pasiugdahan sa atong Couples for Christ dinhi sa atong simbahan anha diha sa FLA nga office. Mga couples nga gustong ma-enrich niini anha mo diha sa Christian Life program. Sugod ugma. Ang Ginoo anaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa